Maayong gabi sa tanan, mga kaigsunan ko ni Kristo. Maayong Pasko sa pagkabanhaw. O kining resurrection, mao kini ang pinakadakong fiesta nga atong gisaulog sa atong simbahan nga ang pagkabanhaw ni Hesus Kristo. Rayna sa langit, paglipay, Alleluia, Alleluia. Nabanhaw, sumalas siyang giingon, Alleluia, Alleluia. Bona Paskwa! So, mga kaigsunan ko ni Kristo, ang ato ang pagtulunan diha sa ato ang Universal Church nga ang mga Kristohanong pagtuo na human si Jesus gilansang sa krus, naganto sa krus, gibunalan, gibugal-bugalan, gibangkaw ang yang gidughang yang kilid ug miagas ang dugo ug tubig nga dinhi sa iyang kamatayon na pildi ang tanan nga mga dautan ug sulod sa tulo ka adlaw nabanhaw ang atong Diyos nga si Hesukristo. Nga dinha sa pagkabanhaw niya nadawat nato ang panaad sa Diyos nga kita makaangkon sa kinabuhing walay katapusan. Mabanhaw kita uban kaniya. Nga kining tanan plano sa Diyos. Alang sa tanang katawhan nga gi-offer ang kaluwasan haron kita mahiuli mubalik ngadto sa grasya sa Diyos tungod kay ang tao nakasala. So naingon pa ang God the Father, nagbasol ako nganong gihimo ko ang katawhan tungod kay makasasala apan tungod sa kong Diyos nung kaluoy gipadala niya ang iyang bugtong anak nga si Hesus Kristo nga ang ikaduhang Adan nga gikan sa langit. Ang unang Adan nagagikan sa abog ug gibuhi apan si Hesus Kristo gikan sa langit ang ikaduhang Adan. So dinha sa kamatayon ni Jesus gibayaran ug gilukat niya ang atong mga kasalanan. Kay kitang tanan makasasala man. Atong makita diha sa mga unang Old Testament hangtod sa pag-abot ni Kristo. Grabe ang pagdaog-daog sa mga kabos. Nagihimong slave ang mga Israelites nga dito sa Ehipto. Ug kini gipanagna na panahon ni Abraham nga ang imong kaliwat 400 years nga mahimong slave. So, ug dinha pod sa resurrection ang importante nga diha sa kamatayon ni Jesus nabuntog ang daotang buhat. Ang mga hari-hariun sa kalibutan sa una gibuntog niya sa maayo, no? Ug ang dautan wala nay kaya kay gibuntog na ni Hesukristo. Ug aduna na kitay paglaom nga human sa atong kamatayon, aduna kitay padulngan nga mao ang pagkabanhaw sa atong espiritu balik ngadto sa Dios. Ug kining tanan timaan sa dakong power o gahom sa Dios. Ug aduna usay kahulugan ni ining resurrection nga mao kini ang pinakadakong panghitabo sa alang sa tanang katawhan sa kalibutan. Nga tungod kun wala kini mahitabo, walay kaluwasan ang mga katawhan. Ug dinhi ang kadaugan batok sa pag-ulipon nato sa mga sala. Ug
makita nato nga diha sa Paschal Mystery adunay duha ka aspito. Nga una, sa kamatayon ni Jesus, nalingkawas kita sa mga sala, sa kasalanan. Sama ni Moses nga gilingkawas niya ang pagkaulipon sa mga Israelites. So, diha usab sa pagkabanhaw, ablihan ni Jesus ang dalan alang padulong sa bag-ong kinabuhi ngadto sa atong Dios. So unsa may atong nakita dinha nga bag-ong kinabuhi nga si Kristo mismo pag dinhi sa kalibutan iyang gitapos ug iyang gitudlo ang pagkamatarong, ang pagka-righteous, bisan pa nga dili kita perpekto. Usa lang ang perpekto, ang Diyos lang. Pero tungod kay mianhi si Kristo aron pagpakita ug pagtapos ug unsaon pagbuhat og matarong. So gitudluan kita niya, miingon siya nga ang gugma ang labing dako nga sugo. Paghigugma ay kamo, sama nga nahigugma ako kaninyo. Kung wa kay gugmang pagabation, wa kay kapuslanan. So kakuyaw, wa tay kapuslanan kung wa kay gugma sa atong isig ka tao. Mao bitaw na nga lisud kaayong mahigugma, ilabi na sa ato ang mga kaaway. Dili lalim nga mahigugma ta sa atong kaaway. Nya miingon pa gani si Jesus nga iampo ang atong mga kaaway. So, mag-ampo man tuod ta, pero atong i-course. Atong yung gabaan paunta na siya, Lord. Tagain na siya sakit para makahuna-huna na siya. No. Iampo na to siya nga tagaan siya og mga grasya. Ilabi na gyud sa grasya sa bag-o nga kinabuhi. Aron magsunod sa dalan ni Kristo. O gitudluan pa ta ni Jesus nga mamahimo tang manggihatagon. Sama sa batan-on nga miingon nga gihimo na niya ang tanan nga mga sugo sa Dios. Pero miingon si Kristo, ibaligya ang imong mga kabtangan ug iapod-apod ngadto sa mga kabos apan wa siya makahimo. Ug miingon si Jesus Christ, masayon pa musulod ang kamel sa lungag sa dagom kaysa dato. Muna mga kaigsuunan ko ni Kristo, gitudluan ta unsaon pag-share ni Jesus Christ, iyang gitapos kining tanan. O iya pod ning gihiuli kita niya ngadto sa grasya sa Dios nga kita mo partisipar bilang anak sa Dios, kay mga anak ta sa Dios sa pagdawat nato sa grasya sa sacrament o baptism. Mo partisipar ta diha sa simbahan nga iyang gibilin, kay kini mao ang atong kaluwasan. Ang simbahan nga iyang gitukod nga miingon siya, dinhi nining babang bato pagatukuron ko ang iglesia, ug bisan pa ang kamatayon dili makabuntog niini. Ug ibilin nako ang liabi sa gingarian sa langit. Ang idili nimo sa kalibutan, idili sa kahitasan. Ang itugot nimo sa kalibutan, itugot sa kahitasan. Mao kini ang dakong authority nga gibilin ni Jesus Christ diha ni St. Peter nga may atong unang santo papa. Mao na nga kita bilang mga anak sa Dios, nagtukod jud si Kristo og simbahan nga maoy ato ang tapukanan sa pag-ampo. Ilabi na gyud gitukod niya ang mga sakramento. Sakramento kung kumakasala ta, naa ang confession. Kung aron dili na ta pagagutumon, anaa ang santos nga misa. Nga maoy makahatag ka na tog kabag-uhan sa atong kinabuhi, nga kung mukaon ta kanunay siyang lawas ug dugo, mahisama kita sa figura ni Jesus Christ nga naana ang tinuod nga gugma ngadto sa atong isig katawo. Nga andam ka nang mupatamak, andam ka nang mupasagpa sa imong pikas aping, ug miingon si Kristo nga kun labayon ka og bato, baslan og tinapay.
Dinha kun kanunay kitang nagadawat sa lawas ug dugo ni Kristo, mga igsuon ko ni Kristo, maunay sinugdanan nga mahinay-hinay kita pagbag-o sa atong kinabuhi. Mao kini ang dalan sa atong kinabuhi. Ug ang Santos nga Misa nga makahatag kanato og kalampuan sa atong kinabuhi, ug ang gi-institute niya ang mga pari during sa washing of feet sa Holy Thursday. So mga kaigsuunan ko ni Kristo, gibilin niya ang tanan para nga mawala na siya o mamatay na siya dito sa krus o mabanhaw na siya. Dili naman siya mag-uban-uban nato sa kalibutan, pero naay balang espiritu nga mo'y muhatag kanato kadasig sa pagsimba, sa pagkumpisal, sa paghimo og mga mataron. So mao na mga kaigsuunan ko ni Kristo nga gipaningkamutan nga kita diha sa simbahan naningkamot ang atong mga kaparian nga magbantay sa mga karnero, kay mao kanay gibilin ni Jesus Christ ngadto ni Pedro. Nga miingon siya, Pedro, gihigugma mo ba ako? Pakana ang mga karnero. Mao na katulon niyang ingon, gihigugma mo ba ako? Kung doon naman gani katulong nga gilimod niya si Jesus Christ, aduna po'y pangutana sa Diyos nga gihigugma mo ba ako? Ug dinha ang dakong gugma ni Pedro nga nagpakamatay siya diha sa simbahan, nga gihatag niya ang iyang kaugalingon. Gani nasuko pa ning iyang asawa nga si Perpetua, naman ni siya asawa, nga sige na lang kag sangyaw, sige na lang kag sangyaw, wa na ka nangisda. Diha namatay si Perpetua. Kay kung kita mga lagad ganita, naa gani nay mo babag, kuyaw kay nang kuhaon sa Ginoo. So mao na mga kaigsuunan ko ni Kristo, kung naa kay dako kay nga mission nga buhaton. So dinha ang resurrection mao kini ang pagkabanhaw ni Kristo ug kita usab mabanhaw uban kaniya. So mga kaigsuunan ko ni Kristo, karong sunod nga Domingo mao ang fiesta sa Divine Mercy, ug ato niya kining ipasabot ang Divine Mercy kung unsa usab kini diha sa atong simbahan nga Katoliko. So maayong gabi o daghan kayong salamat mga kaigsuunan ko ni Kristo.